Nindot kayo ang assurance ni Kristo kung ato lang gining tuhuan, sulbad tanang problema. Ingon siya, ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang moari kanako dili nagayod gutumon, ang motuo kanako dili nagayod uhawon. Nakasuway na mo kinabuhi nga wa na gyud mo gutuma, nga wa na gyud mo giuhaw. Kasuway mo? Uy, lingi ako ni mong tupad ina nakasuway na ka kanang wa jud ka gutuma, nga wa na sad ka uhawa. Wa no? Sa ato pa wa pamumutuos Ginoo. Usa ra gyud ang sitwasyon sa kalibutan nga di na tagutumon o di na tauhawon, kanang maghigda na kaslungon. Tanawan ng minatay nangayo pa dayon na og pagkaon. Usahay atong butang-butangag pagkaon kay kuwang sa tas pagtuo, no? Butang-butangag pagkaon sa kilid o kanang tubig kay muinom kuno na ang namatay. Wa na oy, din ana mo inom. Din agid na gutomon, din asad na uhawon. Muna usa na ka tamparos sa Katoliko nga magbutang-butang og pagkaon sa kilid sa namatay. Usahay pa butangan pag beer, na kung anong beer manigibutang, isa hilig maguna siya beer pader. Basig mo inom na siya. Nasa usahay butangan og kana mga sigarilyo. Kay mo sigarilyo sa kuno, ana. Di na oy. Ang namatay dili na ginauhaon, dili na gutomon. Pasabot di ay ang gusto day ni Kristo nga motuo ta nga ang kamatayon maogyoy atong final nga pangandaman. Ayaw pangandam para mabuhi ka dinhis kalibutan, pangandam alang sa maong kamatayon. Ano bang maningkamot tag maayo kada adlaw para mamatay ta? Ano? Musimba ko kay para nis akong kamatayon. Ano? Mo trabaho ko karon, magtinarong ko sa akong trabaho, magkugi ko, di ko magtinapulan kay para nis akong kamatayon. Higugmaon ko ning akong bana, higugmaon ko ning akong asawa kada adlaw kay pangandam ni sa akong kamatayon. Di ba? Nindot no? Di ko mga saba sa akong mga anak, di ko magyaw-yaw, di ko magsigi og panugo nila, ako ni silang alagaran, ako ni silang antuson, pangandam ni sa akong kamatayon. Ana, ako sad maingon sa ko, mumisa ko kada adlaw, mamaligya kog slat para ni sa akong kamatayon. Nya kamo sad maingon sad mo, musimba ko, maminaw kong father, siyang humili, nya mopalit sa kog slat kada semana para ni sa akong kamatayon. Oh, di ba? Indota ka ana. Di kay magtigom kong kwarta, tigom di kong kwarta, maningkamot ko, ninduton ko ni akong balay, ninduton ko ni akong sakyanan, aron di ko masakit, aron dili ko mamatay. Oy, binuang ka na. Mao na, si Esteban, diri sa atong unang pagbasa, gihisgutan nga namatay gid siya. Pagkamatay na niya, gilubong ang iyang lawas. Pero, ang mga tinunan, kauban niya, bisag ipangluto sila ni Saulo or ni Pablo atong panahon na, gipang preso, sige lang yapog sangyaw, siging sangyaw. Nga naman, mao may sugo sa Ginoo nila ni Jesus nga isangyaw ang maayong balita. Wa sila magkurog-kurog sa kahadlok, nanagan lang sila, pero siging sangyaw. Yaon sa may nahitabo, pag sangyaw nila, bisag gilutos, sige yapog sangyaw, perting daghan ng mga milagro ilang nabuhat, mga yawa ng layas. Kani mga yawa nga igsuon sa ako nang isigyag balik-balik dinhi. Iyatang ilaron nga mulikay gid anang kamatayon. Mao ginay number 1 nga pangilad si yawa, nga kundi ta kabantay, pirmi gitang makuha si yawa. Kana bang moingon ang yawa?
ayaw gyud pakamatay. Sige, lingay mong tupad, inawa pa ka mailad si Yawa. Nawa ka mailad. Ano bang ang atong paningkamot bang di kita mamatay? Mao man na ang pangilad si Yawa god. Mao bitan ang hadlokon ta nga mamatay or masakit. Inig kahadlok na nato ana, moadto dayon tas mga tuo-tuo. Adto din tas mga anting-anting. Ana, hasta ang mga butang sa simbahan himuon ng tuo-tuo. Kay kanang mga butang sakramental sa simbahan, tanang sakramentals imo na ganang gamiton kay hadlok kang masakit, hadlok kang mamatay, kana nahimo na ng anting-anting. Pero kung imong gamiton ang atong mga sakramentals aron paglig-on sa imong pagtuo nga bisan pag mamatay ka mabanhaw ra gyud ka, gitiman-an niining mga sakramental sa simbahan, mga images, crucifix, unsa pa na diha, holy water ug uban pa nga magtug-an nimo nga ang tinuod yung epekto niini mao ang pagkabanhaw nya di na ka mahadlok mamatay, diha dapita mahimong epektibo ang mga sakramentals. Hasta ng sakrament. Bisa ka ng sakrament, gamiton man na si Yawa. Pagpakasal, nga naman, kay porti na gid nimong lisura karon tungod na kay wa kay kasal. Niya ka nang gikasal nga nagkalisod, unsa naman sana? Muna dunay mo anhin ako din pader magpakasal ni, nga naman, daghan kay may problema pader. Nya mao man day problema kay wa man day may kasal. Mo nang niabot ning mga problemahan ako. Di na mao ha. Di na maong pagkasultiha. Ang pagpakasal mao ang paglikay sa sala. Pero kanang imong mga kasakit o mga problema karon di na tungod lang kay wa kay kasal, kung dili tungod na kay giatake ka si Yawa. Hadlokon ka nya dawata ng tanan, bahala nagmamatay ka basta wa lang kay sala. Ayaw kalagot, ayaw kahadlok, ayaw pagsigi og self-pity. Ana, haron ing humagkasal nimo karon, musamot ning imong problema. Okay, masuko tong Yawa nga nung nagpakasal ka, di atakihon na sa kanyang maayo. Inig atake na niya, ang sa may mahitabo, basig mo ingon ka, wa man gyapoy epekto, bisag nakasal na ko, wa man gyapon mausab, awa, nakuha na ka si Yawa. Hoy, ingos pader, palitag slat, okay ko no, masulbad atong problema ni samot man noon, agihimon sa nimong anting-anting ning pagpalit og slat. Di ba? Unsa may epekto bupalit kag slat, akong giingon makasinati kag langit basta tininood. Unsa man ang langit, wala ka nang hahanapin pa. Ana, kana bang okay ra nimo guway kaon, okay ra nimo masakit, okay ra sa nimo naay pagkaon, okay ra sa nimo og good health. Wala ka nang hahanapin pa. Mao nang di nakagutomon, di nakauhaon. Pasabot relax na kaayo ka. Nabitay daghang kayo nagpatambag na ako, nya kasagaran yung reklamo bahin sa batasan sa ilang bana, batasan sa asawa, batasan sa mga anak, nya gusto nilang usbon. Gustong usbon padir, tabangi in taong kog ampo nga mausab ning akong bana. Nako nya di mausab, nya nitabang na kog ampo, imo kong pasanginlan nga dili epektibo akong ampo. Di ba? Nako ang may nimong buhato no, dawata ang kamatuoran nga mao na gid nay imong bana. Nya paningkamot pagpuyo nga mahigugmaon og mapaubsanon, tipon anang imong bana nga mao na nay iyang batasan hangtod gyud mamatay ka. Kana mo'y sakto yun nimong buhaton ay napagsigpangita diyang laing bana, katong bana nga dili mag-wild, katong bana nga dili magsigig inom, katong bana nga dili magsigig suyop, ayaw na pangita na.
Asam ka kakita na? Wa magkakita katong dalaga pa ka, arang-arang pakagnaong karon na noong lusyang na kay ka, ngita na noong kagkanang arang-arang. Mauna na, mauna na imong bana. Nya pagpakamatay, tipon anang banaha, mao bitaw ini kasal, ako gini balik-balik ko na, basig malimot mo ani, unsa magigisaad pagkasal, sa kasakit, o sa kalipay, sa kahamugaway, o sa kapitos, sa sakit, o sa maing panglawas. Naa naman diha tanan. Di ba? Nganong mangita pa man ka, nga kung ang imong bana, dili na mo intrigar o kwarta, kay gisuyop na, or gisugal na, unsa man na? Kapitos. Mubati kag kapitos. Nga naman, wa na may kwarta. Nya apil man as imong pagsaad. Mong ngita pa di kag lain. At tudyo kas kahamugaway, nga kapitos man. Unyag manamparos ng imong asawa, imong bana, or imong asawa, kulataho na ka. Unsa man na? Kasakit. Nya apil man as imong iyong kasakit. O di naman ang paros, o di kalipay. O, di ba? Niya, kaya di naman mauli imong bana, tuan naman sa silingan gapuyo. Unsa man na siya? Sakit. Nasakit. Nasakit o, sa tawagan ng sakita, anang di nakadumdum og balay ba? Anang di sa kahibaw ba sa iyang pa-insum? Sa tawagan na? Di mo na insomnia. Ito lang? Amnesia. Oh, kanang na amnesia ba? Kanang mura bitag naparok ang oo niya. Di na siya kahinomdom o kinsa siya. Abi niya katoy ang asawa dito silingan. Nasakit na siya o amnesia. Imo lang sana siyang dawaton. Ang imong bana masakito na. Hangtod jud ka mamatay. O maona siya ang tudlo ni Kristo. Mao na ang mga apostoles nangamatay gito silang tanan, pero way sala sa ilang pagkamatay, kay gidawat manila ang kasakit o kamatayon. Wa na sila gutuma, wa na sila uhawa, pisabot naa na sila sa perfect satisfaction. Kay ang Ginoo nagtudlo manato nga maghigugmaay gyud, hasta pang kaaway atong higugmaon. Kining tanan natong gibuhat dinhi mga igsoon, sama atong gibuhat pag pista, blessing, nagmalipayon kay ta tungod kay nasinati nato ang makatagbaw nga gahom sa Ginoo. Nagatubang taron o krisis sa kalibutan, ni ay gubat, ni ay krisis sa ekonomiya, ni apagyoy krisis sa atong ecological sit-up, labi na ta din sa Pilipinas, kaning atong kainit karon nga cancel na mga klase, nga shorty na ang mga trabaho tungod sa grabing kainit, nangamatay ng mga tanom. Kining tanan pangatake ni Siyawa. Diri sa atong ebanghelyo, ang mga sa unang pagbasa, ang mga apostoles nakapapahawa og yawa. Unsa may hinungdan aning nisod ang gahom sa yawa, tungod kay kitang mga tao kadaghana nato nag-apas na sa kinabuhi nga lumalabay. Kini bang lawasnon nga kinabuhi, wan ata mag-apas sa langitnong kinabuhi, ang pagkaway sala. Unang subo palandungon atong mga batanon, siging commit anang premarital sex, bisan ang nanag-alagad og simbahan, siging buhat anang premarital sex. Sala nga dagko. Unya ang uban tungod kay dagko kay sa naratol na naghikog. Dinhi sa atong parokya nanay mga batanon nga naghikog, ug dili lang dinhi, daghan. Ngano man tungod lagi anang sala. Naningkamot ta ba? Lawas non ra gyud. Nagilingiya imong tupad. Na di pa ka maghikog. Ina kano. Nya may isa, ay dili oy, relax ra kay ko, ina congratulations. Kay ang imo dieng gipaningkamutan mao di ay ang
kalagnon nga kaluwasan, dili di ay lawasnon. Kay lawasnon lang, sangko yung kas, way ayo. Una, may pa mamalit na lang mong slot, ay na lang mo sigig panindot na inyong balay, ay na mo pagsig pangandoy mo tigom anang kwarta, ipalit na lang nag-slots, mutukod tag mga structures dinhi o mag-build tag mga communities of the faithful, malipay ta, doon na pa'y mahitabo nga milagro. Papahawaon sa yawa, papahawaon sa Ginoo ang mga yawa. No? Pinaagi sa atong paghigugmaay, pinaagi sa atong makanunayong pagtinabangay. Manindog na ta.